Padayon ang mga pagpangandam sa Subo alang sa umaabot nga 48 ASEAN Leaders Summit sa umaabot nga Mayo 7 ug 8. Suma kang Mayor Nestor Archival, mupahigayon pa og final meeting ang kadagkuan sa Mandawi City, Lapu-Lapu City ug mga national agencies aron masiguro ang hapsay nga hosting sa Sugbo sa maong kalihukan. Understand that the meetings are actually held in Mactan, but there are some support staff that would be billeted in 6 Cebu City hotels. Gipasiugdahan sa mga tinugyanan ang seguridad, kahilom ug traffic management ilabi na nga gilaumang modaghan ang mga bisita ug mga delegates sa summit. Gikonsiderar usab ang posibilidad nga mobisita sa Cebu City Heritage Sites ang mga langyaw nga bisita. Apan wala pay formal nga signal alang sa posibleng heritage tour. Samtang padayon ang paghinlo sa mga basura sa Pasil area, miabot na sa 50% ang clean-up operations o gitarget nga mahuman kini sa Mayo 6. Giklaro sab sa mayor nga walay kanselasyon sa klase og trabaho atol sa ASEAN Summit. Pasalig sa syudad nga andam sila bisan pa man nga Lapu-Lapu City mao ang gitakdang final nga venue sa panagtigom sa 48 ASEAN Leaders Summit. Padayon karon ang koordinasyon sa mga lokal ug nasudnong ahensya sa gobyerno alang sa katapusang preparasyon sa ASEAN Summit. Ilabi na sa hilisgutanan sa seguridad, traffic management ug pagpangandam sa mga posibleng bisita nga membro sa ASEAN nga mosuroy sa mga heritage sites sa Cebu. Kini si Samantha Faye Alcoma, CTU intern alang sa MyTV Cebu.